Hi, welcome back to Francis Suarez Televeru Vlogs Interviews. Hi, ate. Te, Hi, pailalis ate. ako si Helen, taga Kalumbangan. Te, hapit naman mahuman ng tuiga na 2025. Nya, daghan na itabok ning tuiga. Unsan mga butaw sa mga tao nga napasalamaton ka? Ako kay kong pasalamat sa Ginoo kay may naghatag sa tong grasya. Sa pod makakaunta sa kaadlaw katulo. Yun lang. Te, sunod na pangutana, sa mga nasinati nimo sa kinibuhi, para nimo unsay pinakalisod nga problema ang imong nagihan o unsay imong gibuhat para masulbad ang imong problema? Ah, ayun na. Usa pod magpakaon ko sa kong mga hayop. Nya, baboy. Yun lang. Sunod na pangutana, unsa nga tumong ang imong gitrabaho karon? Magla maglaba, manilhig. Yun lang. Sunod na pangutana, kinsa ang labi nga dako nga impluwensya sa imong kinabuhi ug unsa mga leksyon ang ilang gitudlo na kanimo? Siyempre, ang akong kauban, sa pod ka ng yun lang. Sunod, unsa man itsura sa usa ka perpektong adlaw alang kanimo? Unsa ang pakaingon ka na perfect imong adlaw? Masayahin. Sunod na pangutana, kung makahatag ka og tambag sa imong manghod or bisan kinsa pa, unsa man kani? Akong istoryahan nga dili maayo na yung gibukat. Yun lang. Sunod na pangutana, giunsa nimo ang pagdumala ang lisod nga mga sitwasyon o pang panagbangi? Sunod, unsa ang usa ka butang nga ganahan kay nimo nga buhaton nga gusto nimo adunay daghang oras? Maglaba, Maglaba? maglimpyo. Yun lang. Sunod na pangutana, unsay gusto nimong hinumduman to remember? Ang Miss Helen Pilapil. Siyempre, mga barkada, yun lang. Sunod na pangutana, unsa ang kamauturan niya imong nakatunan sa lisod nga paagi? Mga truth sa ano yung mga truth then nakatunan nimo sa lisod nga paagi? Akong last na pangutana, nga kamusta naman ka? Okay ra, walay problema. Salamat kayo mo sa imong time, te.